Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Maris, 25 years old, may ka-live-in ug may usa ka buok anak, taga Toledo City, Cebu. Punto medikal kini akong suliran, kabahin kini sa sakit sa akong inahan nga mitaliwan na, aron ninyo hisabtan, ingon inyang mga panghita po. Asa naman di ay si mama ni mo Marisoy? Naudto naman kaayo. Ang paniudto-adto. Ay, gitiwas gid siguro ni og tindang iyang gibaligya tiya. Daghan man gud to siya dida nga igbabaligya gud. Nagpatod man ganito na ako ganiha sa iskina. May datong puto, kamuti ug saging, yapay limonsito kamay. Og binagos nga silhik tukog. Ay, naunsa man is masing, uy. Maayo unta og makapaniudto na to. Na, unya pag ito maniud og moabot na siya tiya. Kay sayang nga man siyang mukaon sa gawas. Anira DXDC. Pas mo siya ng kalaki niya. Ares! Kata ko niya, kuha rin akong kinompra. na day tiya ay. Kadiyat lang siya ha, kay akong sugaton. Uy, naunsa ka naman taon masing. Uy, kadaot na ba mo? Ay, abot aning lawasan ako. Ay, naunsa na ni. Pero may manggod kuno kang magpapasar sa taon. How, usahay, malangan gipo sa pagkaon. Ilabi pa kun, dili pagid maurot ang ugahalin ng akong mga tinda. Uy, suway og inom sa vitamins nga akong gitumar o. Aron, maulian ka. Kay tanawa ragod o, nanambok baya gid ko. Uy, unsa man na nga vitamins ha, Norma? Ikay patultol og patumar aning mama ni mo Marisa. Ah, Kinahanglan lang, Paris gyud ha. Kay Paris maning tambala. Mura bag, bayi og laki ba, nga Paris gyud. Basta, tuman na lang gyud og tumar kay manambok yung kaana masing. nya ma. Kumusta namang pamati nimo ha? Murag may action na baya ka panambok ay. Murag nakauyon gyud ko sa vitamins nga gipatumar ni Tia Norma nimo nako day. Kay nanlamurok naman ang akong aping, di ba? Og si Bilbil sad nako nita ko akong tiyens katambok. Pero murag lain man na imong papanambok may no. Kay gatmay man gihapon na imong bukton og batiis. Ha? Ambot kun, pagpanambok ba kun lang kang mama nimo. Mura man ang panghupong. Unsa pa? Dili man normal ng naong ni mama nimo eh. Kang pidako og apil ang tiyan. Mura mi hupong. Oh. Ma? Ay, Ma? ang akong tiyan sakit kayo. Ikaparagod Maris. Ah, bebe. Uy. Kahit ko daning tiyan ni mo ma. Maulag eh. Ug kasakit na ba da? Pero kasakit ang akong puson dapit sa akong kinatao. Dili gani ang sakit na akong UTI sa una. Uy, kun mauna. Magpa-check up ta og doktor ma. Uy. May sis o may umak nito mo si mga matres, misis? Ha? Alo. Ginoo ko ma. Unya, unsaon man na dok? Operahan yun eh. Magpa-opera kita, misis. Ginoo ko. Naoperahan gyud ang akong mama sa iyang mayuma. Maayo na lang gani kay maigsuon kong mitabang namo sa Leyte. Giabunuhan pa siya og dugo. Pangitaunon pagyud kayo ng type A nga dugo. Komplikado kaayo kay may heart enlargement pagyud si mama ug plema sa baga. Unya, Luya pa man kihapon ang pamati ko sa akong lawas Maris, oy. oo, di ba ko pagod ang gioperahan ma? Asa gani tong akong vitamins nga bahay og laki be. Mutumar ko ato. Uy, gibawala na ba kang ate at tuhang mutumar ka? Ibasig mo pinakaingon sa imong mayuma? Pataka man lang mo, oy. Nanambo ko adto. Ug gana ang akong kaon. Makapawa sa kakapoy. Di lagi ma. Kaya may mga tambal pa piyat ang gipang tumarong man sa imong operasyon. Isagul-sagula. Ay, magbuot man mo, oy.
nga ako may nagdaha sa akong lawas. Mutumar ko adto. Ma, Urag na nambok ng imong mama ron, Paris. da. Murag mi balik manas mamag tumagod ato yung vitamins nga makapanambok niya pagod. Unsa? Di ba nga, di naman to siya pagtumaron atong ate ni mo? Na, masuko ganito. Di lagi na siya pala ng kwarta ba? Gani, may tumargid siguro na pa, maunang nanambok. Day, Maris, kalipungon ko, day. Ha? O gang akong pihanlain kaayo sa sud. Nga kalit kong nalipong. Day, Na, tuan na lagi. Akong ingon si ate ma, aron mapacheck up ka. May hyperacidity si nanay o may high blood pressure. Kinuo ko ma. Resita na sad ni ma. Ma, kaon na. wa lagi ko'y ganang mukaon. Makagana man katos kaon ang vitamins nga imong gitumar. Kay wa naman gud ko mo inom atong orange nga kolor. Kay makasamot sa bilbil. Unya, di man ko ganahan mo dako akong bilbil. Maong, ang Paris na lang ang akong gitumar. Musugot pa lang lagi unta mo nga pakaykay ko sa akong kabuhi. Kabuhi raman ni pa. Bawa na lagi ka pa kay kais kabuhi ma, humas operasyon. Gipasabot tabi ka na mo anak ha. Dadaan na lang ko ninyo sa tambalan, be. Sabi ni Saya, kailain yun ang akong paminaw sa akong lawas. Gipadautan man siguro ko. Unsa? Oy, gibarang ka man. O gipanggan ka pag yun o kandila. Unsa? Ginoo ko. Dili lang unta na tinuod. Bisan unsa nali among gitambal kang mama, aron maulian lang gyud siya sa iyang gibati. Nagherbal na mi, apan nag-anam gyud siya og kaluya. Hangtod nga sa katapusan namong tabang niya, wa na gyud siya mada. Namatay gyud si mama. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nagtumar si mama atong vitamins nga para patambok nga gibawal sa doktor nga gitawag og bayi og laki. Mao ba katoy hinungdan nga nagkamayoma siya og naoperahan? Ikaduhang pangutana, may heart enlargement sab si mama, ingon man plema sa iyang baga ug misakang iyang dugo og hyperacidity. Posible ba sab nga ang maong vitamins ang nakaingon? Ikatulong pangutana, pagkamatay ni mama, miburot man siya sa wa pamabal sa mar. Daghan miingon nga giatake si mama sa sakit sa kasing-kasing ug high blood. Tinuod ba? Ikaw pa ito kitapusan. Ang gidudahan namong nakaingon sa mga gipamati ni mama, kadtong vitamins nga iyang gimaintain. Nagduda pud mi nga gipadautan si mama. Unsa man gitahay hinungdan? Palihog, tabang itambagi ko. Kini ang akong suliran, Maris. Mayong adlaw nga tuking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa ako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako, motambal sa inyong mga problemang punto medical, kaya sa mga ako medical doctor, psychological, emotional, behavioral, kaya usaman ako ka psychiatrist, o mga drug-related yung mga problema, kaya usaman ako ka drug addiction specialist. Kasi klaseng pamagi, mamili na mo, unsaon, sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official, writer's page. Udribas mungatan sa third floor, UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Bayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga a person's most beautiful asset is not a head full of knowledge. Dili nang bright kayo, mabida nang sobra ka bright, malabian. Dili nang sobra ka bright, kundili ka nang naay kasing-kasing nga mantigo, mubati, love, na ay mga dunggan nga andam maminaw, ug na ay mga kamot nga andam mutabang. Dili nang sobra ka bright, babaya kadaghan ako na, nang sobra ka bright, usar, mga kwanta, dili tumaat-is kay bright lagi. Okay? So, kaya nagkusak-kusak ko na, pareharo ko na to. Abilis lang ba?
Ha? Dili ang bright kayo, lison kayo. Lisod kag apas iyang ingon ta mga pangagpas sa kinabuhi na ay sobra firme na apoy usahay dili takaabot. Alright? Standby mo mga sukitig paminaw kay mo balik mi kahuman ani nga pahinumdom. Joy Quincena's back. Parang adlaw, mura mo kong gituk. Si Maris, 25 years old, taga Toledo City. 25 anyos na ni si Maris, wala na siya kalibin, yan na siya sa anak. Tungod ni sa iyang mama nga, kung kalitlag kamatay ko, no? Iyang mama. So, ako lang din paningkamutan, Maris. Lagi sa mga mga kaila sa Toledo City. Katudeng ko, na uling restaurant. Mustan mo muna, dugay-dugay na ko ang kaon niya. Mingaw na ko sa inyong itong inyo, budburon nga dilamita. Lami kayo to. May kaon mo, marang buto-buto, pwede mo lunggan sa kalami. No? Mga mustan naman niya si Dr. Libay, kawagan Impiansa. O si Dr. Lud Musot, no? Anak ni Lodi o ni Inday Kimpan. Kita ba Ma'am Inday dito pag medical mission sa Sugod Terdelite, no? Ligas day, ninyo dia sa mga taga Tomas Upos. Oh. Okay, so going back to our sinder, si Maris. Punto medical ng problema ni Maris. Ako lagi ni paningkamutan, Maris, matubag ni ako yung mga problema. Unang pangutanan, Maris. Nagtumar si adtong vitamins nga para matambok nga gibawal sa doktor nga gitawag og bayi og laki, he and she. Ginawa gud ani gud. Mura may chocolate. Mao ba ka hinungdan nga naka mayuma siya og naoperahan? Dili man na tingali maka mayuma ng vitamins, no? Daghang kayong mga hinungdan nga nung pagkamayuma ang usa ka babae, no? Dili kay makamayuma ng he and she. Ako mayroon ng he and she, marami ng chocolate, ng palit na mo sa Amerika. Naoperahan siya sa mayuma. Naiskutan mo to ng mayuma, Marisa, imong mama. Ining mayuma, tumor na siya around the uterus, no? Sa upper part sa uterus, usually fibroid ni siya, no? O kanang mga murabag, muglanot-lanot, to. Lagara ni siya. May tabo ni siya, medyo idar na. Katong mga tao nga, usog mo kaon, mga karne, kulang sa vitamin D. I hope nga kinihian si, di ko kabalo kaya nihian sila. So, abnormal nang mahitabo na sa uterus sa kababaeng na mayuman, bleeding, mas mag-miscarriage sa hibi niya. Ang comfortable kayo dahil napita, kunya murag na pressure, musigig ihi. Kunya mag-ana mo kadako ang tiyan sa kababaeng na mayuma, bisan pa man kung dili siya buntis. Ang iyang pagdumi, ang iyang pag-move siyang bawel, mapikuhan, kunya og panangitan na siya sex contact, yung mama ni mo Maris, na ay discomfort or pain. So, mao na siya, ako'y ka-istorya. Para na ma-diagnose gini siya, mama, yung katong na MRI ba to or na ultrasound. Ikaw na ang pangutana, may heart enlargement sa si mama og prima sa iyang baga og misaka ang iyang dugo og hyperacidity. Posible ba nga maong vitamins ang nakaingon? Ako nang giingon mariso ko kaila ning he and she nga vitamins. Murag karon po mo kabati ngani. Mayon tag na kay picture ni pa. Pero kung supplementary vitamins lang na siya, naaman na yung butanga. No approved therapeutic claim, no? No approved therapeutic claim. Ay heart enlargement yung mama, na problema sa baga o may problema sa iyang tiyan, meaning to say, complicated ang problema sa imong mama. So, mas maayo yun, no? Naarmang kadiri sa Toledo City, no? Mudool ka diha sa Toledo City, na may government hospital diha, kung medyo minus ang budget, na kuwani siya, ma-diagnose, no? Pa dinagdahan ng sakit ng mama, nasa uterus, nasa kasing-kasing, nasa baga, o nasa tiyan, nang lang ma-properly diagnose ni siya. Before ka maingon nga, mauna ang tambal nga giyatan. Ikatulong pangutana, pagkamatay ni mama, namatay mo gito imong mama, no? Biburot man siya sa wala pa mabalsamar. Daghan ang naingon nga giatake si mama sa sakit sa kasing-kasing ug high blood. Tinuod ba? Maingon ko nga possible kung nasa history nga tag-askin siyang blood pressure, prior to
sa iyang pagkamatay, posible, no? O kanang iyong kag ning borot, basin og nag-edema to before siya namatay. Alang tao nga mag-edema, sa mga edema, ang fluid, ana siya mo deposit sa beneath the skin, dili sa sud sa tissue, no? So mo nang muburot ang naong, ang paa, ana nga magka-edema. Posible na ay sakit sa kasing-kasing o sa katao ang mag-edema, no? So mauto nga ang imong mama ning burot man ka dayon sa sa wala pa siya ng balsamar, no? Ikaw pa to katapusan pangutana. Ang gidudahan namo nakaingon sa mga gipamati ni mama katug yung vitamins nga iyang gi-maintain. Magduda pud mi nga gipadautan si mama unsa man gud kahay hinungdan kanang mga maingon nga na ay mga daot-daot, maingon lagi dok mo to o kag mga daot-daot, tingo ko di ko reliyoso po kayo ng pagkatao, pero musimba ko. So, musimba ko, balik ko din sa paingon. Meaning to say, mutuo ko good spirit. Kung mutuo ko good spirit, it goes without saying, mutuo sa kong bad spirit, no? Nagit siguro po yung mga tao nga, mubuhat og mga ingon ni anak. Pero sa po kayo rason, nga nung padautan mga imong mama, na siya kontra. Akong pagtuo, complicated ang sakit sa imong mama Maris, na siya sakit sa iyang kasing, sa baga, tiyan, sa mayuma, mautong na, medyo gikuha na siya sa Ginoo, no? So dili lang na to pasyangin ko tong vitamins diin maputo nimo na palit ay siguro magpadakag picture ato kay medyo questionable itong maong vitamins. Paibaw ang publiko nga medyo dili maayo nga mag-inom to, no? Ako pagtuo supplementary vitamins usually namon ko na yung mga herbal may diri sa radio station na mga ipang-promote nga mga supplementary vitamins, pero ako, as much as possible, wala po ko mapil-apil, ana, kay minus ko kay bao ni ana. Okay? So, ano lang si mong nahuna nga, maunay hinungdan, nga gipadautan, maputay, matumbok nga, tao nga maghimo ni anang gipadautan, makasama sa tagpataka, tagpasumangil, no? Kay, padautan na gina po'y rason nga nung nga gihimo na nila si imong mama. Alright, yan po lang atong mama, imong mama Maris na, hapit na bang adlaw sa minatay, narong mga panahon na adlaw sa minatay, na may luna ng iyang kalag dito sa langit, no? So, okay, so inauto doon sa kinakutlo, kung pagtulunan ko ng kadlawa, ako si Dr. Rene Obra, thank you very much. Makano na yun yung pagpaminaw sa itong radio program, kung may kamot, makahatag o kadasig, solusyon, tubag, kahayag sa inyong mga sulat-sulat ng ipadangat, dali ka naman. Dili, mangluod, maikog, or masuko. Dugay na tagang pagtagad kay tagan may mga sulat-suliran madawat rin sa among estasyonan. Assalamualaikum sa atong mga suking tigpaminaw ng mga Islam all over the world, o sa atong mga radio listeners sa malalaylaing lugar, good morning, good afternoon, good evening, depende kung sa barang orasada ang dapita sa inyong dapitsak kalibutan. Sa pamulabasa sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Araman. Daghang salamat o mayong adlaw.